nitaas ang gasolina, ni mahal ang mga pamiliton. Kita nga mga Kristohanon, maapektuhan ka ta ni ani nga kalisod, mga pinangga man ta sa Ginoo. Delikado ra ba pag mutaas ang gasolina? Kay mutaas pud ang mga panaliton. Ang pagtaas ra ba sa gasolina kay tanawa ingon ang CNN, gas prices seem to rise over 11 pesos per liter. Next week could eventually skyrocket to 100 pesos per liter. Ingon sa CNN sa March 9. Oy. Pag mataas ang gasolina, taas ang transportasyon, taas ang mga panaliton, ang problema ra ba? Kay ang sweldo maora gihapon. Now, ang mga Kristohanon maapektuhan ba ani nga kalisod? Yes, maapektuhan. Tanawagan na si Elijah sa 1 Kings chapter 17 verse 1 to 16. Ang title sa topic is The Famine and the Man of God. Though si Elijah was a man of God, pero naapektuhan gyapon siya sa famine. Now, atong tanawon. Elijah, his name means the Lord is God. Oy, mo na meaning sa ngalan nga Elijah. The Lord is God. O sa iyahang misyon. Ang mission is fitting kayo sa iyahang name. Ang iyang mission is to proclaim that the Lord is God. Ang Ginoo nga si Jehovah mao'y Diyos ug wala na ilahin pa. Dili si Baal, kundi ang Diyos lang gid nga naa sa langit. Mao'y Ginoo. Mao na gusto i-proclaim ni Elijah sa Israel. Kaya ang Israel mga igsuon, kasimba sila kang Baal. Kinsa na si Baal? God of the rain. Unsa ang mission? To confront those who believe in Baal. Kinsa si Baal? God of the rain. Gatuo sila nga si Baal makahatag kanila og gwapo nga harvest sa ilahang kaumahan kay siya ang God of the rain. So kung ang Dios nga nasa langit musa gipadala niya si Elijah para i-confront sila. Kabalo mo sa method sa Ginoo para i-confront sila? Famine. Kagutom, walay ulan, walay yamog, tan-awon tabi. Si God ba ninyo, ang God ba ninyo nga si Baal, maghatag ba rain within these long years? Verse 1, Elijah's declaration of famine. Now Elijah the Tishbite of Tishbe in Gilead said to Ahab, king of Israel, gahigulo, as the Lord, the God of Israel lives, before whom I stand, there shall be neither dew kanang mga tubig-tubig sa dahon tungod sa mga yamog sa kadlawon, walay dew, wala po'y ulan these years except by my word. Uy, grabe na word kini si Elijah ba? Kung ingon siyang muulan, kung di siya mingon nga dili mulan, dili pod muulan. Busa gitawag siya sa Old Testament, gitawag siya sa mga scholars the greatest prophet in the Old Testament. Si Jesus. Why laing labaw pa kang Elijah? Kung dili si John the Baptist ra. Si John the Baptist mas labaw pa kang Elijah. Kung i-compare si John the Baptist ug si Elijah, nagpasabot kini si Elijah is something great sa Old Testament. Wow. Now, ay famine. Katusag lain nga Ginoo, ang Ginoo nila si Baal, God of the rain, ang gibangga sa Ginoo sa ilang belief is famine. Alam mga isoon mao gani. Basta di ay siguro na ay famine sa atong palibot. It could be trial, pero it could be a discipline or punishment gikan sa Ginoo kay nagbuhat na kita og butangan dili makalipay sa iya. Posible na napon tayo lang gisimba. Posible ang atong ginasimba ang atong beauty. Posible atong ginasimba ang atong pagkamay mo sayo sa TikTok. So posible ang atong ginasimba mauna ang atong kaugalingon nga image, kaugalingon nga fame. Sapi bahandi. Busa gapadalang Ginoo og mga kagutom. Lang ano kanimalang gasolina, ano kang nag-abot ang gubat sa Russia. Na message ani ato ni mabaluan sa future. Possible na gitay sala nga gibuhat batok sa Dios. Now, the provision of God through the raven. Now mga igsuon, ang anak sa Ginoo o ang man of God naapektuhan gihapon bisag wala siya kasala sa pagsimba-simba ug lain nga Dios. Naapektuhan gihapon siya sa kagutom, pero ayaw kabalaka kaya ang Ginoo ma-provide sa iyahang panginahanglan. Tanawa ang
provision sa Ginoo kang Elijah. And the word of the Lord came to him, depart from here and turn eastward and hide yourself by the brook Cherith. Ingon ang Ginoo, hawa diani adto ka sa east, unya pagtago diadto sa brook Cherith. No, tago. Naadi tayo mga igsuon nga ang usa ka anak sa Ginoo, man of God, mutago siya. Sama ni Elijah, ilakag-lakag siya ni King Ahab ug ni Jezebel kay ga-proclaim siya og ingon ani famine tanawa, nag-famine na Ginoo gusto ni Ahab nga patyon kini nga prophet. Nagay tayo mga igsuon nga ang man of God mutago. Ang Ginoo mismo ang gusto nga mutago sa iya. So this is a protection of God, provision and protection sa Ginoo kang Elijah. Busa ayaw ka pala ka mga igsuon kung mga lagid ka sa Ginoo. Kay iya ka protection na, iya ka taguan. Pangitaan kanyang lugar din ikaw makatago. Ingon din diri, which is east of the Jordan, and you shall drink from the brook now. Na protection na po provision. Unsay provision sa Ginoo? Brook. Sapa-sapa kini siya gamay nga sapa. Dito daw mag-inom si Elijah. Og tan-awa ang dako nga panalangin kang Elijah kung iya kini tumanon. And I have commanded the ravens to feed you there. Now, na-control na sa Ginoo ang climate. Wala niya gipaulan. Gigamit niya ang words ni Elijah, of course, messenger sa Ginoo, ang prophet. Pero siya gid ang ga-control sa tanan. Na makontrol pud niya ang utok ug liog sa raven. Tanawa, I have commanded the ravens to feed you there. Bisan raven, wala na ibuot kay langgam maramana. Pero pag command sa Ginoo, pag mo command ang Ginoo nga pagkauna sa Elijah, pagkaon gina kang Elijah. Nga naagamhanan ng Ginoo mga igsoon. Ug tanawa ha, raven pag yun, langgam, uwak, laugan ba ng uwak, iyang piso sa manok, iyang gadagiton, laugan kini siya po sa ganin ay word nga ravenous. Tungod ravenous or ravenous, meaning laugan. Tungod kay ang root word na raven, laugan man nga hayop. Pero tanawa, bisag laugan kini nga hayop, ginagamit sa Ginoo para pagkaunon sa Elijah. Pangutana, gipakaon ba gid siya sa raven? So he went and did according to the word of the Lord. He went and lived by the brook Cherith, that is east of the Jordan. Nilakaw gid siya? According to the word of the Lord. Wala si Elijah ni complain, Lord, unsa man kini Lord nga? Maadto ko di adto kinsay matiman sa kuha. Langgam? Magkakaya ka nakatiman ka na kung langgam? Wag pag yun. Wala niya nagibuhat? No. Ang gibuhat, he went. Gi-obey dayon niya ang Ginoo. Gituman niya ang pulong sa Ginoo. Busa day nga si Elijah na himo siyang great prophet. Kay bisan pag murag imposible sa iyahang mata ang sugo sa Dios, iyang gituman. Bisag imposible nga murag imposible kyud nga i-provide sa uwak ang iyang panginahanglan. Pero nilakaw gayon siya. Anyways, ang Ginoo man ang iyang gituhan yung provide kaniya. So mga isong gusto ba ikaw may mong great atubangan sa Ginoo? Obey first. Bisan pag murag imposible ka na iyang gisugan nimo, tabok sa tulay. Ang tulay kay gamay basi nga bugto na tabok lagi. Kung imo nang tumanon, may mo kang great person mga isong. Mao kini ang situation ni Elijah. Now, natuman ba? Gina-feed bagid siya sa mga ravens. Verses, and the ravens brought him bread and meat in the morning. Uy, ravens, daghan mga langgam. Gahatag kaniya og pan og mga karne. Busuga ni Elijah ba? Nabusog siya nga no. Gituman man niya ang sugo sa Ginoo sa iya ha. O adto didto kay ang uwak magpakaon kanimo. Gisugo nako ang uwak nga magpakaon kanimo. Mga igsuon, kinsa man ang mga uwak o unsa man ang mga uwak sa inyong kinabuhi karon sa panahon sa ting gutom, panahon sa ting kalisod. Pagampo naalagi mga uwak nga i-provide sa Ginoo sa inyo ha. Nga mo'y sugoon sa Ginoo para nga pakaunon kamo. Kinsa man ang mga uwak o katong mga tao nga mga laugan, katong mga tao mga silingan nga murag imposible mohatag kanimo. Kung moampo ka sa Dios, kung magbinuotan ka tubangan sa Dios, kung mo-obey ka sa iyahang word,
Kana sila bisan pag murag imposible nga mohatag kanimo, gamito na sa Ginoo para provide ang imong kinahanglan. Ug tanawa, and he drank from the brook. And he drank from the brook. Inom siya sa brook. And after a while, the brook dried up because there was no rain in the land. So, nauga ang kay kuha, may ulan-ulan yun. Problema. Pero na solusyon ng Ginoo mga igsoon. Nasa verse 8, padulong sa 16. Widow. Pero mga igsoon, kung sa ba kini klaseng plano sa Ginoo, maayo untag ipadala siya sa Ginoo dito sa mga dato, sa mga naaybana. Of course, lagi ito sila tinigong mga daghan nga mga bugas, o baka nga mga harina, o baka mga pan, kay ang bana, mauma na siya ang mga nabuhi ang asawa naman sa balay. Pero sa nawa, ipadala si Elijah sa Ginoo ngadto sa usa ka widow. Then the word of the Lord came to him, Arise, go to Zarephath, which belongs to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded the widow to feed you there. Mga iso, na daghang gid ay kayo mga beses ba nga ang Ginoo ba mugamit sa mga imposible nga tao para provide sa ato nga needs, mga man of God, mga men of God. Ayaw nyo kaminusi ka ng mga tao nga mga widow baka, mga tao nga mga pobre sa inyong palibot. Can these people provide my needs? Can the Lord use them to provide my needs? God can use them, and God will use them. Para mas makita gini mo, gamahanan ginang Ginoo. I-provide ang imong need dili tungod sa kung sa ina, dili tungod sa kadaghan sa ilahang butang nga naa silang balay, kundi tungod sa ilang pagtuusab sa Ginoo. Behold, I have commanded a widow there to feed you. Now, gisugo niya ang uwak, karon ang gisugo na po niya ang widow, mga igsuon. Makakumande gid ang Ginoo. Oh, by the way wala ba gid nakikistorya personally ang Ginoo sa widow? Nga, Day, pagkauna si Elijah dito. Wala ba yun? Pero ang gigamit nga word sa Ginoo is, I have commanded the widow to feed you. Nagpasabot kini mga igsuon nga naa de mga tao nga wala man gyud nagpakigsulti ang Ginoo sa iya unya nagapanghatag siya sa imuha nga no kay nagsugo ang Ginoo sa iya nga uy tagay siya. I have commanded a widow to feed you there. Nagcommand na ang Ginoo. Wala pa gani nakaabot si Elijah dito sa widow, pero ang Ginoo nag-ingon na I have commanded a widow to feed you there. Commanded, gamahan ng gigayang Ginoo. So dili na kinahanglan nga napay little small voice para mahitabo ang process sa pag-command sa katao. Well, anyways, mabalik kita. Ayaw, kung ikaw itao sa kaalagan sa Ginoo, ipantog ka sa Ginoo dito. Yung ingon nga, Lord, can you provide my needs there? Ayaw na. Pag maingon ang Ginoo nga, lakaw ka dito, of course, nanay words ana nga pakapin, I have commanded your silingan, these people to feed you there. I-provide na ako ang uwak nga mag-feed sa imo. I-provide na ako ang widow nga mag-feed sa imo. Mahitabo ka na kung una-una mag-obey ka sa Ginoo. Obey first. Then verse 10, nito man bagid siya sa gisulti sa Ginoo. Verse 10, so he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, behold, the widow was there gathering sticks. Niadto gid siya. Wala gid siya nagduha-duha pa, Lord, widow man to. No, niadto gid siya. O pag-abot niya sa gate sa city, na siya nakita babae nga balo. Of course, kabalo dayon siya kay Ginoo nakipigsulti man kaniya, mauna ka na. I believe nakiksulti ng Ginoo kaniya. O niya nag-gather og sticks. Nag-prepare na daan. Nag-gather og sticks kay nag-prepare thinking para siya kaugalingon dahil para kang Elijah. Ingon na Elijah,
Bring me a little water in a vessel that I may drink. Babaye, tagay ko gamay nga tubig sa gamay nga sulanan aron ako makainom. Gibuhat ba sa babae? Of course, ay gibuhat. And as she was going to bring it, yubig niya. He called to her and said, "Bring me a morsel of bread in your hand." Tagay sa ko og pan. No problema kini. 12. And she said, "As the Lord your God lives, I have nothing baked, only a handful of flour in a jar, and a little oil in a jug. And now I am gathering a couple of sticks, that I may go in and prepare it for myself and for my son, that we may eat it and die." Wala na kami pagkaon, wala ko'y naluto nga pan. Isa na lang gini kakumkum nga flour sa ako ang jar. Unya gamay nga oil sa ako ang jug. Ako ni nagprepare ko og duha ka sticks kay mosulod ako, magluto ako unya mukaon kami, mamatay na lang kami kay wala na gami pagkaon. Kating init liki nang yuta nangamatay ng mga tanong mga sa. Pero in a way ingani yung words pero I have commanded a widow to feed you there. Mao kanay sulti sa Ginoo. Nakaingon ba ka si Elijah nga, Lord, ingon kay mo na nang gi-command nga naman lagi nga naglikara mo pagamay. Pero may ison hugot ang pagtuo ni Elijah. Kini nga widow gi-command sa Ginoo para mag-feed kaniya. And Elijah said to her, "Do not fear. Ayaw kahadlok babae. Go and do as you have said. But first make me a little cake of it and bring it to me. And afterward, make something for yourself and your son." Babae, buhata ang imong gusto. Magluto ka para sa imong kaugalingon o para sa imong anak. Pero unang-una, tagai sa ako og pan. Buhati sa ako una og pan. Humanda yon, magbuhating ka og para sa imuha o para sa imong anak. Unahan ko. Uy mga igsoon. Unsa man kini ang klase nga sitwasyon. Gamay na lang gani ang pan mga pagin sa Elijah. Pero katoy pagpangayo, dili kato para sa benefit lang kundi para puto sa benefit sa mga iyang gipangayuan. For thus says the Lord, the God of Israel, the jar of flour shall not be spent, and the jug of oil shall not be empty, until the day that the Lord sends rain upon the earth. Kaya ningon ang Ginoo, ang jar dili mahurot, ang jug dili mahutan og oil, hangtod nga ang Ginoo magpadala ulan sa kalibutan. Ang grabing promise sa Ginoo. Ito man ba ka sa bahay kini nga pulong nga tagai ko una og pan. Nito ba ka siya sa gisulti ni Elijah? Basig uto-uto ra man ni Elijah. No, nito siya sa words ni Elijah, verse 15. And she went and did as Elijah said. Nilakaw siya, unya nagluto siya pan. And she and he and her household ate for many days. Nagluto siya pan, gitagaan niya kuna si Elijah, dahil gitagaan niya pagkaon ni anak, o siya din nangaon silang duha. O miraculously, she and he, ang babae o si Elijah, nagkaon dito sa household sa babae sa taas nga mga panahon. Ingon sa 16, the jar of flour was not spent, neither did the jug of oil become empty, according to the word of the Lord that he spoke to Elijah. Wala gid nahutik flour sa iyahang jar. Wala nahutik og oil sa iyahang jar. Wala. Magkuha sila og flour, mutubo ang flour daghang balik. Magkuha sila og oil, managa na pagbalik ang oil. Milagro. 3.5 years ang span sa famine. Baga sa ilaha 1 na lang kapin o ka 2 na lang kapin. Yet anang 2 years wala gid sila mahutik pagkaon. Ngano kay nag-obey first sila sa Ginoo. Mga exoma kini. Kung ikaw anak sa Ginoo baka man of God ka, i-provide gid sa Ginoo imong need. Dili gid sa pasagad kanimo. Pero unang-una dapat i-obey nimo ang iyang will. Kung mayon ang Ginoo, umadto ka dito, adto ka dito. Kung mayon ang Ginoo, dili ra ka. Kung mayon ang Ginoo, unaha ang servant sa Ginoo ay ha kamo. O ikaw pa nga panalanginan ko. Kung imo nang buhaton, naagi panalangin mabot sa imong ginabuhi. Unaha lang gid ang Ginoo. O unaha pud ang iyang mga servants. Kay kung unsay buhaton nimo sa iyang servant, imo na siya nang gibuhat sa Ginoo. So, panahon sa crisis karon mga igsoon, panahon sa crisis unsa atong buhaton?
Maapil mangitaan ni Christians aning crisis para ma-provide ang atong need sa Ginoo. I-obey nato ang iyahang will. Obey first. Ay hadayon ang blessings. So mao ko to atong topic karon nga adlaw. This is the Truth Bible Program. Daghang salamat.